Audio Jungle. Hi, si Manang Helen eh. Audio Jungle. Morning, ako na pud ni si Manang Helen. Karon di ay mao adlaw sa mga tatay. Happy Father's Day ron. Happy ron ang mga tanang tatay sa tibuok kalibutan. Namo gyud nagpusan kita na adlaw ko sa mga tatay ron. Ang mga tatay ko ron, di ko no manglaba, di ko no manghugas. Sa to kay ila ko nung day off kuno sila ron sa ilang adlaw. Sa parehang tatay nga na sa tayo dari karon ni duzanan si isura huwat ta sa og nay mga anak nga mo great. Da, sila naman sila nahimo na to sila stiri, nagluto-luto man to ganito. Pahinungod na ilang cake, pero kami dari nagmingaw mi. Kaya may kikik. Okay ra basta kuan. Hatagan nga pug taas kinabuhi. Salamat naman nga po sa Ginoo. Nag mga tatay karon niabot nga arong idara. Happy Father's Day ni Tay Ariston og sang ugangan nga papa mo disto. Happy Father's Day ninyong tanan mga tatay. Asa ka? Happy Father's Day sa tanang mga tatay sa tibuok kalibutan katong tuas lang nasod nila Sir Pugoso, John Stevie, kinsa patong nagsubaybay sa hang video nga mga tatay, langgupon man mong tanan. Happy Father's Day ninyong tanan. O magpasalamat ta sa Ginoo nga kada tuig makaabot pa mo ngaron nga Father's Day. Amping mo diha o asa mo dapat ibutang sa kalibutan katong mga tatay. Amping mong tanan diha. A few moments later. Ayaw naman. Mag-ihaw ra mig baki. Andaan naman ang inyong kasing-kasing. Mo may tingri. Netflix na nay. Ano ba na? Ayaw na lang rin walang salo. Hay magregalo magsaba man. Ayaw na lang regalo-regalo. Eh. Malipay ang nagapatang tanan nga ni apa ko, na apa mo. Pasalamat mo nga happy birthday di apa ko diri. Happy Father's Day, di birthday. Oh, happy birthday lagi sa Father's Day. Ano man din na. Di birthday, Father's man na day. Father's Day, mga tanang mga fathers. Birthday sa Father's Day. Happy mga tanang mga tatay sa Mga tibuok tatay. kalibutan. Kamo. Happy Father's Day, pre. Ah, lagi. Jen, ing na John John, Happy Father's Day. Meron simbo ko kay. Ah, lagi, ana, ragot kamo, goy magpasalamat. Ayaw na, handa-handa. Handa-handa, kagwang. Ang simbo ko kasi ay kuan birthday. Ada. Maghala siguro sila stereo and si Prami, wa mi kay bawo. Ber, grabe maber. Si Julie chat na. Ingon, kawa pang sa signal. Dili sa ako, no. Namasayro na si John John. Ita, ina. Namasayro na po ng sundon. Ah, masig pindot na. Nay mo tawag. Ang tawag ko dali sa ganyan. May bisita na. Ah, may bisita na rin, kameraman Wala may mangita na rin Prami kay bawal na. Kama John John Jen. Ha John John. Ha? Love you, gyapon kang tanan. Saan nga to? Pasanalay mo account. Pabotag $1,000. Pabutag $1,000 Jen kay mamaylo ko. Balog sa 1,000 din. Aja pa na pag ampog emergency. Para laman nga mabuhi. Ug wa na makuot ug wa na ipalit og bugas. Aja pa kuotan ang ipok ni Kuan, John John. Kanang ipok ni John John ba aja pa iapil og kuot kay galing. Nimaho na ng ginamos. Paano na? Ano ba? Giro ka na, pabakura na. Giro ka. Dias ang kamalig daris ko ng kataon. Namura-maray ang bahay dari. Ano? Gigawas magbuntag pa man. Tumasod. Ano daris nang ka kay lapot-lapot maghangin. Oh, liwaras bangos. Sagdi na laman to sila. Okay ra gyud. Ako problema gi manawag. Basta mag naman sila, magbinuotan, okay ra na. Tawag-tawag ug way patasan, wala mas gihapon. A few moments later. Tay. Do, sob. Do pa. Ano na? Happy Father's Day. Tay, happy Father's Day, tay. Tapos ko Lolo John to ah. Lolo. Dapod. Lolo John. Happy Kado. Father's Day, Lolo John. Tingog. Ah, happy birthday. Di. Happy Father's Day na. Happy Father's Day. Lolo John na. Father's Baleron. Happy di ka mo greet sa imong papa. Happy Father's Day wa diha. Wa mo diha mayong papa. Ang mamali. Hindi na lang magmamali. Happy Father's Day sa ang papa. Hina, dali. Hina. Ah, wrong birthday, nay. Di, Ang tatay. A few moments later. Tay. Do, sob. Do pa. Ano na? Happy Father's Day. Tay, happy Father's Day, tay. Tapos ko Lolo John to ah. Lolo. Dapod. Lolo John. Happy Kado. Father's Day, Lolo John. Tingog. Ah, happy birthday. Di. Happy Father's Day na. Happy Father's Day. Lolo John na. Father's Baleron. Happy di ka mo greet sa imong papa. Happy Father's Day wa diha. Wa mo diha mayong papa. Ang mamali. Hindi na lang magmamali. Happy Father's Day sa ang papa. Hina, dali. Hina. Ah, wrong birthday, nay. Di, Ang tatay. Dia masih dia masak tiri dari si Aisyah. Si Eliana ray ubanon kay di ko pasalig. Mandar sa kuan. Di ko pasalig ni Eliana dari. dari Baboy lagi, baboy ang kuan ang kay. Kay Paglawog. mangitay ni kagabi eh. Tagam na ko ng Eliana. Da mo tagam na ko kuan kay di na matuog. Ang sama na magwas na nay. Ha? Ang ang gida doon. Ano, Kadi mo ko dun pasalig dari Eliana. Og gabi eh. Katawa. Ikaw bantay na nas maribok ug dahanan sa Eliana. Kay dali di may mo. Si Purami lagi ko no. Mas Purami. Pura memang kuno ni si Sarah kay bawal kuno ko senior na ko. Si Purami Rajol, dis nanay. Sige, ikaw ba po? Dara ko sa inyong bahay. Ikaw po mo uban, pwede. Ah, orong birthday na Eileen? Birthday ng tatay. Father's Day. Ano nga pe pre? Ha? Ay lagi. May bawa na mas formi na na. Ah. Ah, Ako tara lagi. Paday. ala sige. Ang di ka mo greet si Papa Eric day. Happy Father's Day. Uncle Eric. Happy Father's Day. Uncle Eric. Na Happy Father's Day. Na Father's Day happy na. Happy Father's Day, Kuya Zay Zay. Oh, Kuya Zay Zay. Namang na. Mo-greet ko sa ngiri kung Happy Father's Day. Oh. Si Aliana. Mama, Uncle Eric, Ate Mo-greet ko Aliana ni Eric kung Happy Father's Day. Ing nalamas Eric. Ya. Happy Father's Day. Uncle Eric. Happy Father's Day. Uncle Eric. Yung biyahe mo ko no. Hindi na ganito na to. Happy Father's Day. Ini ka Walonis. Ano? Kuya Ray Ray. Happy birthday. Happy Father's Day, Kuya Ray Ray. Woo! Loko, ayan na. Oh, ginawa mo kuya nga manghod sa kaso na sa Jai. Wag ka sabi. Kilaman. Father's. Lola Masayana. Batawagan ako Tawagan ako, no? Tawagan ako ng anda. Diyan imong kuan, papadunas, di ka. Di ka mag Ako'y labot na rin. Ala, wa ko nilabot ng papadunas. Oh, di ang naman ko. Nana may luto dahil nunan. Ako'y labot na ang papadunas na. Ala, naas pa may tuo pa sila. Ang bukaw na eh. Ado sa. Nala Ano pa ba man din na? sa pong makakaganangag. Kagrabe. Tulog mo nga na ako, Bek. Ako'y magdingag. Hagbas tayo na mainit na gani. Gatas lagi painom. Nailin. Di man mukha Na, Nailin. Di lang birthday, birthday rong tatay. Birthday ros mga tatay. Sa tibok kalibutan. Father's Day ron. Di man gusto Father's Day na eh. Halim deron. Ha? Birthday ros mga tatay sa tibok kalibutan. Ro, Nailin. Ha? Happy New Year, Ron. Happy New Year ko na ron. Eh, salamat ko no. Kay Kutsi ko na Iza. Ha, sige na kay mag Yeah, sa tayo nakatawa kay Pindot ba na sa imong tawag? Daghan dag kutsi mohatag. Kay daghang mohatag og Father's Day pang kutsi kuno Iza. Dol. Pang. Kisa pa tong nanawag huwat pa mi. Wag.